Ika-63 nga araw ng Sibuco gisaulog. Unang ginang Belen Tang Uy, pinasidunggang dinapit sa selebrasyon. Sayron ta ang dugang detalye sa report ni Lori V. Cabilin. Usa ka bulan nga saulugon sa katawhan sa lungsod sa Sibuco sa Tersero Distrito ning probinsya sa Zamboanga del Norte ang ilang ika-63 nga araw ng Sibuco gikan Pebrero 21 hangtod Marso 19 ning tuiga. Miduyog mismo sa pagbukas sa maong selebrasyon kaniadtong Pebrero 21 si unang ginang sa probinsya Belen Tang Uy, kinsa mao ang pinasidunggang dinapit sa maong kalihukan. Gipasalamatan sa unang ginang ang lokal nga kagamhanan sa Sibuco sa pagdapit sa maong mahinungdanon nga selebrasyon. Dugang mensahe niini nga magpadayon nga maghiusa ug magtinabangay aron magpadayon sab ang kusog nga kalambuan sa lungsod ingon man sa probinsya. First time na ako na mag-celebrate ng araw ng Sibuco together with you. Akong pasalamatan ang inyong pinalangga na mayor, si Joel Ventura. Napakaswerte ninyo kasi ang bait-bait ng inyong mayor. Di ba? Ang Sibuco, napakaganda. Ang laki ng potensyal. Kasi nakita ko ang haba-haba ng inyong coastline. Ang fishing ground ninyo, napakayaman. Si Governor, naningkamot na ang mga kadalanan kasama si Congressman Amato maayos. Kaya pag galing ng Sirawai, galing kami sa Labason, at dumaan kami sa Sirawai, Siocon, Sirawai, papunta rito. Hindi ba napakaganda na ng road ninyo compared before? Itong lahat ay dahil sa mga leader na merong puso na talagang magserbisyo sa ating mga katauhan. Samtang giawhag ni Mayor Joel Ventura ang tanang partisipante sa 28 ka mga barangay nga kanunay nga magbaton og sportsmanship sa tanang kalihukan. Gipaabot sab sa mayor ang iyang pahalipay ug pasalamat sa tanang naningkamot ug naglihok aron molampos ang ilang kasaulugan. Since we have participated by 28 barangays in different sports events, we encourage everyone to go over the ground rule of the participating teams. My deepest appreciations, congratulations to our volunteers on decoration dito sa ating Ang mga kalihukan nga ipahigayon ato sa usa ka bulan nga selebrasyon naglangkob sa nagkadaiang sports events, ingon man non-sports events sama sa Battle of the Bands, Search for Mr. and Miss Sibuco, Miss Gay Sibuco ug aduna sab cultural dance and singing competition. Ang kasaulugan sa ika-63 nga kasumaran sa paghimugso sa lungsod sa Sibuco nagdala sa tema nga Unity in Diversity Amidst Pandemic, Stronger Together, We Heal Together. Siguruhon sab ato sa mga kalihukan nga magpadayon ang pagsunod sa mga partisipante sa minimum health protocol batok sa nagpadayon nga hulga sa COVID-19. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.